Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Sipon? Switch to the most powerful Decolgen versus other Decolgen formulations. Mas luag ang paginhawa, mas mulungtad nga maayong pamati. Decolgen Forte. Relief lasts up to 6 hours versus regular phenylephrine-based medicines for colds available OTC in the Philippines. Unilabiad. Phenylpropanol and HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Tatak RMN. Atong takna mga kaigsunan, alas 8:26 na sa tubuan-uban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Naganta pagtagad may gilatuduga mga isgutanan pero ni kuan nato dunay gihatag nato mga higala karon nga side sa Lucky Me nga ni issue na slag statement no ato na sa nitagag pagtagad may gala para mabalanse ning atong komentaryo o mabalanse ning atong paghisgot kay kaganina ato mang naapil sa headlines mga higala kining Lucky Me noodles ganahan na ba kayo kasamang ani mga higala pero mag-duty tayo magabi iday mo man itong kwan sa una naman ito yung magi day asal itong wala ni magi no karon ang naaron kini mga Lucky Me sikat ni no unya kanana ang kuan unsa pa man ni mga noodles uban nga mga sikat pero kining sa Lucky Me sila maoy na kuan ron quick chow mamay madali kana bang mga instant mami ug uban pa no unya kanana ang lami masad mga Piles, quick chow, Lucky Me ug uban pa mga sukitig paminaw karon ang iyo manggod dunay tulo ka mga naso dito ilang girikol ang Lucky Me kay duna kunoy chemical nga mabutang na to mahigalag pesticide ba nadiskubrihan nga dunay presensya sa ethylene oxide nga gamito ni para pesticide kining para sa mga pestiday nasa humayan ba kanina bitaw kanang sa mga tanom nakita dito sa Lucky Me so niay mga countries nga ilang girikol ni katong mga dunay specific nga mga tuig ang 2021 ug 2022 ako lang ang gisgutan sa gamay kay ang taga Lucky Me mahigala ni pasa na to silang statement na nasa statement sa mga sukid di paminaw labot ini mong isyu kay basin og di na mahalin ning Lucky Me ning kalakihasan concern sa sila kayo kay negosyo ra ba ni unya ang mga tao nalay atong pa hukmon unsay ila basta dito sa Europe mo ning nahitabo mga kahigalaan ambot og kini sa Europe dai mao ba ning timpla sa atos Pilipinas mao ba ni mga timpla ha basi bingon Lucky Me wa milabot sa Pilipinas ha andito na sa Europe kay tulo ka mga naso dito mga kahigalaan sa European Union nga countries ilang giwarningan ang ilang mga higalang mga konsumidor labot ining popular noodles nga diin matud pa dunay high levels of ethylene oxide kining ethylene oxide usa kini mahigala ka chemical usa ka gas commonly used sa pesticide mga sukitig paminaw unya ang gobyerno mahigala sa Ireland
nasod sa Ireland, Malta ug France, ilang gi-recall ang daghan nga mga variant sa Lucky Me. Ang noodle soup, pancit canton, particularly may gala katong gi-manufacture sa tuig 2021 ug 2022. Straight to the point. Ano ilang gi-recall? Sus, mahilig na bagitag noodles, mga higala. Labi na reporter tagan adto Indaykin. Alam isa una kami si kami si Rene Alima, sila si Jeffrey Tumula kadto. Kami kuyog sa police reporter mi. Ari mi standby CCMC. Unya dito pa ko speak sa Bianan Bumburadyo pa ko reporter sa una. Unya kanang amo si Bianan amo na bagtason pa daw CCMC. Di gani na patrol i-drop lang usa dito. Nya drop sa Vicente Soto. Anak man tong pamaagi na masuna usa ka reporter sa CCMC butang dito ang usa Soto. Kaon may noodles day as daplin. Apil pa to namo. Kauban ko pa to police reporter si Marlon Vilita kanato anghing Marlon Vilita. Kami standby nya samtang standby ta paabot og mga balita kaon na sa may dirig noodles. Pero kiron mura kog na kon mga ha. Pero kini mga noodles gud hinuon mahigala kon man sa gud ni kan lami ba? Laming sabaw nya kon na pero naman gud mga preservatives sa daghan gid mga preservatives. Di pud maayong imong kanunayon. Nya sagal ito noodles lutuin ring noodles butang ilag itlog. Nya ra man ka daginot ka kay ilag butang itlog kay mahal na kay. Noodles lang ha. Nya idaghan-daghan lang ng sabaw para dako-dako tag daghan-daghan tag mahigot. Naman po yung mga Lucky Me day nga kwan kanang Lucky Me usa na sa mga lamian nga noodles no. Naiuban nga sabawon ana, napoy pansit canton, napoy kanang kwan lang dayo na dili sa bawon ra, ana pinaugar ra ba? No, lami sad. Pero ang mao lagi ni ron na issue man guni kay ang nasod sa Ireland, ang ilar bang laboratory dito mas taas-taas sa level sa atong laboratory sa Pilipinas. So nakita sa ilang laboratory result nga dunay matod pa kini ni ang ethylene oxide nga nakita diya sa Lucky Me nga dili maayos panglawas sa tao matod pa. Straight to the point. Pero na-issue nag-statement ang Lucky Me, ano mo na akong basahon ng statement mga sukit tigpaminaw. Kini nga mga variants nga gipa-recall ang 2021 nga production o 2022 gipa-recall o gi-advisean mahigala ang mga kaigsuunan dito, ang mga ilang mga citizens nga dili una mo gamit ani. Ang mga variants nag-appeal sa original hot chili, calamansi, chili mansi flavor sa Lucky Me, pancit canton, o inguman kining Lucky Me beef mami flavor. O matod pa mga higala sa statement sa Irish government, sa ilang advisory, ingon sila, this pesticide is not authorized for use in foods sold in the EU. Matod pa kining maong pesticides, kining maong matang chemical, dili ni otorisado. Nga gamiton isip pagkaon dinhi sa European Union. Although the consumption of contaminated products, a product does not pose an acute risk to health, di man kuno ingon nga grabe gyud ang riskos panglawas, there may be health issues if there is continued consumption of ethylene oxide over a long period of time. Ato pa di man kanon ingon nga alarming gyud kay day. Pero kung magsige labi na kada adlaw ka mag-Lucky Me, kada adlaw ka ni noodles, instant noodles, makadaot yun. Aton pa silang advisory. Therefore, exposure to this substance needs to be minimized. The Irish government mahigala may butyag sa ilang advisory, mga sukin tigpaminaw. Unya, ang French government sad, mingon sa ilang mga consumers to stop consuming the products. Ipabalik kini kung diin kini mapalit. O mahimo pa ganing i-destroy kini mong product mga higala. Straight to the point. Os, pagisgot na ko ganina ni dito day hatag ang Lucky Me nato sa ilang statement mutubag sila mga sukit tigpaminaw ni gihatag nato so ato ning in fairness nila mga kagalaan in fairness nila Indaykin kay doon na may nag-chat na ko dito taga Lucky Me nga ingon nga kuan sa attorney kay para di sa kay may makuan kay mawadan mighalin ani attorney. Negosyo ba ni amo nya mawadan mighalin ani kay. Okay, so ato lang tagad pagtagad mahigala.
sa kinini ang ilang statement be. Mo ni ang tibok statement ang nila day no. Gipasan inday ken galinian ako kay kanana ang aron ko no mahatag sa ilang side. Okay, atong kuan yun ang ilang side. In fairness mga sukin tigpaminaw kay di man sa lalim business na baning ila inday ken no. Okay, mo ni atong basahon ang ilang statement. Mingon sila. We are aware of information being shared about certain Lucky Me. Nahibaw nami labot ining impormasyon nga gipaambit mahitungod ining Lucky Me products in an ongoing recall in the EU and Taiwan due to the presence of ethylene oxide. Kining pagpa-recall mahigala dito sa European Union o sa Taiwan tungod ining presensya sa ethylene oxide. The recall affects other companies, noodles, brands, and multiple categories such as ice cream, sesame seed, spices, calcium, carbonate supplements, among others. Kini day ko nung mga recall may gala, naka-apiktar kini sa ubang mga kumpanya nila. Kaya mura group of companies nila day. Sa ilang noodle brands, sa ilang multiple categories sa ice cream, sesame, seed, mga spices, ug uban pa. So, maingon ang Lucky Me may gala, matod pa dire. We would like to clarify, gusto na mong klarohon, that ethylene oxide is not added in Lucky Me. Nga kini ko nung ethylene oxide, wa ko nung added, wa ni butang, wa ni puno sa Lucky Me products. It is commonly used treatment in spices and seeds to control microbial growth typical in agricultural products. So ingon Lucky Me, wa mi mo butang ana oy. Wala mi mo puno ni ana ni anang maong ethylene oxide. Kini magud siyang klase sa chemical. Common kini nga gamiton sa mga panakot. Common kini gamiton sa panakot sa mga kinini ang seeds to control mahigala sa microbial growth. So sa pa dito pas garden in Daikin, dito pa sa umahan, kining mga spices, kining mga panakot nga to dito, ilan ang butangan na daan dito og ethylene oxide. Mo na nga kinini ang yun sila nga dili na kuan. Oh. Okay. Mo na gisulti mahigala. Unya mingon sila, these materials when processed into seasoning and sauces may still show traces of ethylene oxide. Mo din na explanation no nga kada nang kuan. Ako lang gisiguro mahigala kay nag-chat na to diri ang kuan nga ipadayag sa ilang side. Okay, so in fairness na ato lang gibalanse. Doon ay mga nasod sa iyo pero ang ilang gikuan ay katong 2021 at 2022 lang apan ang Lucky Me miingon sila nga ilang gitubag ni ron nga kana siya dili na wa na lagi ad. No, ako nang gisiguro mahigala kay nag-endorse na ba si Inday Ken Galinia. Beef ang flavor. Lami ginang beef na flavor. Lucky Me instant mommy. Okay, so Inday Ken Galinia kamurag ingon hangyo sila nga ang ilang side sa kuno kay ilang ma-explain tinuban wala kuno sa kuan wala sa Lucky Me wala gilagi butang dito no wala na butang daan dani ka na bang tanong ba pag tanong sa mga spices day butangan mo lang ethylene kuan kana ba mga pare ba nang mag-abono ka ba abono mga fertilizer na o kana mga pambumba na mga kan binag humayan nga mapijangaw ba ba butangan mo ko dito mopilit na dito nigpilit ana gamito na nimo na gyapon presence pero dili na siya makadaot ingon ang Lucky Me. Na ingon siya day. These materials when processed into seasoning and sauces may still show traces of ethylene oxide. So kini kuno i-process ni siya na gyapon ang makita gyapon ang ethylene oxide. Rest assured that all Lucky Me products are Philippine FDA registered and comply with local safety standards and even the US FDA standards for ethylene oxide. Ato pa nila, among ipasalig indiken nga ang Lucky Me nga produkto sa Pilipinas, FDA approved kini. Dunay approval gikan sa Food and Drug Administration og rehistrado kini og nakakomply sa tanan nga local safety standards o bisan gani ang US FDA standards for ethylene oxide mga higala. So mao ni mga sukit paminaw. Wa ko na problema oy. Matod pa mahigala no. For any concern, mo kuan lang ta sa Lucky Me. Okay, so may daghang salamat ha taga Lucky Me nining inyong statement. At least wa sila magkuan day. Pag isgot na to dayon, issue sa statement dayon no.
nga mao na nya isiguro sa Attorney Rufil diha o kanang ipabasa na among statement kay aron nga kuan kay maapektaran ni among halin ining kalakihan. Kana siya na dili na alarming matod pa mahigala, no? Pero kana ko mag noodles ka lami man gina nya lamig kuan ba kana na ang instant bitaw day pero imo pong sigihon kana mga processed foods good, no? Kana mga dilata tanan kana mga noodles na lami na kana panalagsaan lang nimo, no? Bisag unsang klasiyas noodles ug mo na imong adlaw nimo na delikado gid day kin. Sumo na diha, no? Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.